Mga kabaro, kumusta? Mga kabaro, no? Na ako diri karon sa Banga, mga kabaro, no? Diri sa Barrio Uno, Banga, South Cotabato, mga kabaro, no? Na ako diri sa lugar sa kong ugangan nga babae. Kaya mga kabaro, kuyugi ko yung mga kabaro, no? Bago lang ko naabot, mga kabaro. Bago lang may naabot. Kauban ako ang bayaw, ako asawa o ako ang tawagan ni asawa sa kong bayaw, mga kabaro, no? Unya mga kabaro, magawa sa mga kabaro, no? Magawa sa mga kabaro. Nya mga kabaro, muritso ko sa nanawag ni mga kabaro, no? Akong ugangan nasiyahang palyahan, mga kabaro, no? Sa Ampalayahan. Kini akong ugangan, mga kabaro, retired bombero ni mga kabaro. So pagkaron, pag retired niya, mga kabaro, nag full time siya diri sa South Cotabato, mga kabaro, no? Diri sa Barrio Unos, Banga. Lugar ni sa ako ang ugangan nga babae, mga kabaro. So pagkaron, atong adtuon, mga kabaro, no? Kung unsa kadako ang iyahang palyahan, mga kabaro, no? Muni kabisihan sa kong ugangan, mga kabaro, o panagsa nagauli siya sa Davao, mga kabaro, no? Pero kasagaran gid nila mahitabo, mga kabaro, naagi diri sa Barrio Uno. Nada, mga kabaro, unang area kini diri tanan, mga kabaro, area ni sa kong ugangan. Doon lang balay dito, mga kabaro. Alas 5 sa buntag minagikan og Davao, mga kabaro, no? Yan abot may karon alas 9 na nya. Na timingan ako, mga kabaro, kaya nanawag akong asawa sa akong ugangan nga bae nga si papa daw. Nadiri siya ang mga kabaro, no? Nadiri sa palyahan. Muni, mga kabaro, suras palyahan. Te, may buntag, te. Agi lang ko. Yung mga kabaro, balayon sa pagmagtas, no? O, uy, dako-dako ang pwede, mga kabaro. Layo din nila dito, eh. Dako-dako ni mga kabaro. Pagkakaroon, mga kabaro, dili pa kay labong ang mga dahon, mga kabaro, no? Kay siguro magpangutan natin, mga kabaro, kung pila na ni kabulan. Mga kabaro, layo kayo, mga kabaro. So nakita na ko, no? Turas papa, oh. Muna yung kabisihan, mga kabaro. Pag retired niya, mga kabaro, diri ang banda, mga kabaro, palyan niya dito sa Pikas, mga kabaro, no? Katong dito sa tabok sa karsada. Yuta gyapon sa kugangan nga babae, mga kabaro, no? Kuanto dito, mga kabaro, humay. Oops, mga kabaro. Uy, harbisunon naman din dayo, mga kabaro. Pag kini, mga kabaro, ang kining mga dahon, mga kabaro, mapuno na ni diri landong na kini diri, mga kabaro. So pagkaron, mga kabaro, dili pa kay landong kay bag-o pa man nagsugod unya. Uy, sa nakita na ko, mga kabaro, oh. Palya. Unya, mga kabaro, nay dragon fruit. Oh. Pagka bright gini akong ugangan nga lalaki, mga kabaro. Bright boy. Unya sa kilid, mga kabaro, na ay mga unsa na? Batong. Kung ila yung gikuan ng yuta, mga kabaro, nga, oh. Makita niyo, mga kabaro, oh. Mga kabaro. Wow. Limpyo kayong punuan, mga kabaro, no, sa palya. Nya mga bunga, mga kabaro. Dagko kay, mga kabaro. Yan, atong adto, no, tura akong ugangan, mga kabaro. Di pa lang kayo makita, mga kabaro, kay layo-layo gini nga kuan, mga kabaro, no, layo ni nga palyahan. Pangutan na ta, mga kabaro, no, kung naka-harvest na ba sila ani, mga kabaro. Excited na po ko, mga kabaro, kung pila ka kilo ang nang bangag dia. Na, mga kabaro, matag punuan sa pusti, matag pusti, mga kabaro, na ay dragon fruit. Sa to pa, kung kuan, mga kabaro, doubly income ni, mga kabaro, no? Muna na kagapo kung mag full time ka aning uma. Na, mga kabaro. Kaya no, unang-una, mga kabaro, labi nag senior na ka, magsigag pundo, labi nag retired na ka, para na sa kugangan, retired bombero. Magsigag pundo sa balay, mga kabaro. Perting lisuda, kaya naman, unang-una, sakit imong makuha, mga kabaro, kung magsigag pundo sa inyong balay. Samantalag imong ipokus aning farm, mga kabaro. So makita ni, mga kabaro, perting layuan ni, mga kabaro. Yan, makikita, mga kabaro, no? Ya, mayad na aga, ya. Kumusta, ya? Ayos man. Desa ko, ya. Ito daw sa'yo, oh. Mga kabaro, atong interview ni akong ugangan, mga kabaro, no? Kung bago may abot, mga kabaro, no? Gigag Davao. Ya, siyempre, ato yung dulo na itong ugangan dito, kaya itong bisitaon ni ihang farm diri sa palya, mga kabaro, no? So nakita na ko, mga kabaro, layo pa jud gay ni, mga kabaro, no? So nakita na ko layo-layo pa gyud ni.
Nya, siyempre, basta Pinoy gani mga kabaro. Blaze at sugugangan. Mo ni kugangan mga kabaro. Gusto man. Okay ra pa karon lagi minabot pa. Pa, kumusta man? Nari ka diri gid mi kabisihan ning arong orasa di ay. Malagi niya mag-harvest unta ko mo langanin pa man ugma na lang ni. Ugma na lang harbison. Lain pa yato pa ba? Siguro ba gusto sa to ang mga kabaro nga magsugod pud sila sa aning hingani nga uma pa kining palya. Unsa may proseso ani primero nimo pa asa ka nakapalit og similya ani primero? Ginauna nga mo ni gwapo nga tanuman og palya kay nanay pustidaan. Pero sa nakita nako pa no ang pusti na dragon fruit. Nya pa na ani mo nga palya. O nya kay daghay mga suggestion pod nga mo na nako libo kung say pag tirada ani. Gikan gi amo ni pa daro gusto lang ni padaro kay. Ay gipadaro ninyo primero ni. Pero daghang suggestion sa mga unsay itanom aning area ha. Nya ikuan ni. Ingon na kuapo ang sa Ilonggo margoso sa ato palya, ang palaya sa Tagalog. Karon mo na makita man mo nga kuan nga arang-arang mapud siguro kung kaluyan lang ni. Tinuod no? Pero pila man ni ka punuan gyud pa sa tan-aw sa akong natanaw layo-layo mo gini kay tumo man gyud dito sa tumoy. Pila man ni ka punuan ning palya nimo diri Ni tansya kay kuan man ni murag 5 ka kuan lata ang kuan ang gitan okay palit dito. Pero pagpaturok ato pa pila siya ka adlaw usa ni turok ang palya ni bagta sa diri pa inay tulo ka adlaw bago kuan una gikuanan mo turok na ni siya. Tulo ka adlaw mo turok na pero kadto siya pagpaturok nimo ato wala pa to gipuko sa wala pa to gitanom dito pa no. Gitanom na wala. Ay okay. Tulo ka mo hulat og tulo ka adlaw mo kuan na siya. Mo taas na. Taas na. Niya gipal kini pre ani pa kining manghingani kini PC asa may napalit ni siya. Kini. Ay dagay sa tindahan niya dagay ko kuanan na kuan ni. Dagagi kini bligo ni nga PC no kay og bisa pag unsa ka bugat ang palya kay kano man semento man imong poste bisag unsa ka bugat ang palya yang PC nimo murag PC man ni sa saging pa. Twine Pati liguna gid no. Pero sa karon mo ni gina ko anan kay nanglan nga ipa kuan gini siya. Kaya ang bunga niya mangumbitera. Tan-awon ni mo gamay ra ning kuan ana mga kasunod mga adlaw ani mga 20 dagan ni makuan ani. Kana na makita nimo mga kini bunga tinagsa. Pero og makuan mga napulo kay ani. Napulo kay nga na pa. Pero tinagsa gumikan daghan magasagikan dito. Kita na. Pero lain pa ato pa kini siya pa naka-harvest na kani. Oo. Kapila na? Kausay kaduha karon mo. Ikaduha ta karong adlaw pero wala di langani na sa. Ya katong primerong harvest nimo ani pa. Pila man to ka kuan? Pila to ka kilo ang primerong harvest nimo ani? 60 kilos. 60. Uy, pilang kilo ron sa palya? Ang gikuha lang 30. Dako gid pila no. Bisus ang kuan. Pero mayabag tagadali pa, di ba pa? Bumbero man ka pa no, retired bumbero. Mao ni imong gikabisihan diri sa kuan pag retired nimo. Usapod ni. Usapod ni. Nganong gusto man nimo mag-farm pa? Nga unta retired na, yahay na kayo magpaulay-hulay. Nganong gusto mo gid mag-farm pa? Kinahanglan yung kuan kay dala exercise. Mao na akong gingon mga kabaro no, kung mo retired mo mga kabaro, dili pwede nga mag-standby ra mo sa usa ka sa inyong balay mga kabaro. Sama ani mga kabaro, dili routine na gyapon dili routine. Haro mga kabaro, ang oras ato no, alas 9 siguro sa kabuntagon. Pero naabtan ako akong ugangan mga kabaro nga wala nagtambay dito sa iyahang balay kung dili naa diri mga kabaro sa iyahang palyahan. Pero kini pa nakay tao diri nga nagamintin ani pa. Kay dako man kay ni. Akong gisuhulan kay disur ni magkuan na. To kadto nakita nimo tong kuan? Kadto. Ako to gisuhulan. Kadto si kuya no. Gisuhulan nimo to. Pero diri na to sila nagpuyo pa. Di lain sila nakalain po kuan diha ni puyo. Gisuhulan lang nimo to. Matay no. Kini pili pero kuan pa ni. Ya palain pa. Ma-reject ni siya. Kini siya ma-reject street isa kuan na. Pero kini reject palami magyapon 0 ka uno na o para sa tuwa lang. Mahalin man. Pero kini nga ni kadako pa. Class B na ni kanang mga street. Class A.
Pero kini siya pa mga pila na ni kabulan ning hingani kadako na. Kining hingani kadako na nga ning kumbitay na hingani ang kuan. Pila na kabulan ni siya? Kapinubulan mga inadlaw, mga 50, mga hapit na 50 kadlaw ni. 50 ka adlaw. Ay okay, mo tini ang kuan is Pagka 40 kadlaw mo to primero na kung harvest. harvest. Ah, okay. Bangutan ako pa. Pareha ni pa ba? Kini, nganong ginaputol man ni pa nga imbis ang dahon ani naamon ta nganong nag-street raman siya. Unsa may kuan ani nganong nag-street raman siya? Gi kuan ni nga. Gitrim, nganong gitrim siya? ni. Kay aron ang iyang focus tas baba mamunga ng iyang kuan. Ay mura sa grapes dai pud no. Pares na si grips. Parang mamu. Pagkatong iyang nagsalingsing diri Oh. gikuha na kuan pa na kuanan pa sa uban kay gibaligya dagko ko kay bugkos. Mao ba? Tag kuan tag Tagdis. Ay makao man to lami ang pudto. Aw nakakao nagani mi di ko siging kuan. Ay oh. 50 ka adlaw niya nay dragon fruit. Kini imong dragon fruit pa kana pa. Pila naman ni ka? Mo ni mga kabaro no ang uma diri sa kong ugangan mga kabaro. Nay palya, nay dragon fruit, ug nay batong sa kilid. Ipakita na ko niya mga kabaro nay batong sa kilid. Unya unsa man to papatula pa no? Kana kani kukumber kana. Ako ko ayo pipino. Pipino. Ay okay. Ay sa mga kabaro ha i-focus na kailan kay pa i-focus ako pa ang pipino ug ang kuan. Mo ni mga kabaro no. Lain pa ato pa pila naman ni kabulan ni imuhang kuan pa. Kini imuhang dragon fruit. Bag-o na ni na kung gikuan kay namatay mo sa una. Pero ang nakalami niya pa no kay ang iyahang kuan pusti siminto gid ba no lig-on jud kaayo. O dili mo ang naman kon dili mo kon. Kay sa kawayan, ang kawayan mo kon kini kuanan dolar na gini. Dulas na gid no. Malugnas ni ang sa ni Ang palanuan. oh pila Malugnas ni pila ka bulan usa malugnas ning palya pa. mga kuan ni. Mga pila ka bulan usa malugnas ning palya. Mabot manig mga mabot mo 4 ka buwan. 4 ka bulan? O sa siging hinarbis sige kan sa pag-harvest. Oh. Mo ba upat usa ka buwan og tunga. usa ka bulan ning tunga no. Pero kini nga ni pa mga pila na kini nga ni kagamay pa. Pila ni ka adlaw usa ni siya nga ma-harvest ni siya nga ni kagamay. Mabot na ning mga 10 days. 10 days. Oh, Dako na ni. Dako na no. Taas na ni. Daghan na gid bitaw tinuod ba oh, nakita na ako. Patanawon na ako to imong pipino pa ha. Kadali lang kay pa mobalik ra ko no. Mo ni mga kabaro ang gikabisihan sa kong ugangan mga kabaro no. Pag retire gid niya mga kabaro, mo ni yang gikabisihan kayo. Ah, kabaro. Kini mga kabaro, taas pa kay ni mga kabaro. Taas pa kay ni si mga kabaro no. Jag didto pa ni mga kabaro, taas pa jud kayo niya karon mga kabaro. Ang sa kilid mga kabaro, na mga kabaro. Naglinya pod ang pipino mga kabaro, na mga kabaro. Namunga na ang pipino. Na mga kabaro. Pipino tama taas po yung kabaro niya karon nay kanal para sa tubig mga kabaro dili magbaha. Unya mga kabaro naglinya niya nay palyas tunga, nay durian fruit. Unya ay durian fruit, dragon fruit. Unya mga kabaro. Tulo pa ka tuig unan sa mubungan kanang dragon fruit kuana mo bunga. Tulo ka tuig pa? Mo na sana. Mo kuan diri. Musaka. Unya dili pagid sa kilid mga kabaro. Kining batong pa pila na ni ka adlaw ning batong. Gidungan-dungan na sa kay ug mamusak na kuan bunga ni batong. Oh. Magdungan-dungan po ning palaya. Na mga kabaro. Tanong ning kuan ang palaya. Batong mga kabaro no. Nya palyas tunga, dragon fruit og pipino. Mo ni ang sulod sa malugnas na ning kuan. malugnas o pa. O ang ipuli ani kuan na pud kanang upo. Ay kung malugnas na ni pa. Oo. Pero pila man ni kabulan siya ang palya usa malugnas pa. Usbo na kung pangutana pa kay wala ko naklaro kay ganina. Bagkas pa. Mga Pila ka bulan? tulo ka buwan sobra. Mapit ang padung upat. Ay kinahanglan gina panghaon ng laya pa para Dili ko nang kini na din na layaan eh. Kung ano may sabang mga mananap. ay mo ba di ay? Pero lain pa ato pra kini siya pa gina-isprehan ba ni? Oo. Para sa kuano para sa Kung sa mga mananap. Pero before magkuan, human og harvest ani, na ako'y kuan dito, laton, butang tubig, humulan ang palya. palya sa tubig,
for safe good ang kuan. Ay, okay. Para usa siya mabot sa palengke, nakahumo na daan sa tubig. O gibabad sa tubig, ang kanang tubig ibutangan ng asin Ah! Para mawala tong medisina pa no? o para makuan. For wa man may go o kuha sa nigo para for safe good sa kuan. Pero mga customer. okay din no. Pero asa ni siya i-drop ninyo pa, ibagsak ni ang kuan diri para na ang kanang batong mamunga na, ang pipino mamunga na. Nya kining palya nag-harvest naman kaani. Asa man ninyo ibagsak ni? Nga Sa kuan na ni, diya sa Surala ra. sa Surala. Pero kini siya pa mudagan ang mga adlaw pa mapuno na ni mulandong na ni diri pa no. Oh, landong na. Kuan ni ko parte na landong nga. Landong na kayo. kayo. Mag-abot sila ka anak naman. Wala pa gani pa kuan na mga wala pa gani 50 na ni kadlaw. Wa pa 50 ka adlaw mga kabaro no, pero sa nakita na ko mga kabaro no, naka-harvest na sila kaisa mga kabaro. Na mga kabaro, gwapo kay ang palya mga kabaro. Unya pa, lain pa ato pila pangidaron nimo ron. Nga basig na imong utana ba, pila na may pangidaron nimo ana imong ugangan kabaro? 70 na. Si Tinta. Si Tinta. Datong pizza abril 8. Kay. Si 74. Oh, mga kabaro, si Tinta 4 mga kabaro no, pero wala siya wala siya ning undang pag-discover sa mga tanom mga kabaro no, nga gusto niya nga itanom sa iyahang yuta mga kabaro no. Mao ni mga kabaro, so makita niyo mga kabaro, layo pa kay atong pagtasan mga kabaro no, nya pasad dili lang nako lang puso nito mga kabaro kay nasugatan bago pa mo abot mga kabaro gikan mig Davao nya naabtan ako ng ugangan mga kabaro nga nangutana ko dito sa ko ang ugangan nga babae ug akong asawa ning unang sulod nawag nga ana akong asawa nga main si papa na rin sa palyahan mo to mga kabaro nga pag naog gid ako sa kenan wa ko ilain gi kuan mga kabaro no giadto kundi excited ko nga makita ang iyang gikabisihan diri mga kabaro no. Tama po di imong gihimo pa ba kaysa mag-standby sa balay pa. O mo lang yun. Inaani na ning kon kay punta sa mag-standby nga. Pagka last G's lami ni tulog alas 9. Mo man ikon sa high blood. Mo ikon sa high blood pa no? Kini pa mga siguro pa mga isa ka bulan karon pa mapuno na ni ang kinilandong na ni diri isa ka bulan giyan karon. Ulandong na ginitanan ang kon. Yan ang harvest nga daghan pa no kay daghan na maguan. Siguro mga karon pitsa 20. Harvest sa May pud. daghan ang kon pitsa 20 nga to na padong 25 ana. Mao ba? Pero magsabay na ang kanang batong diha pa kay nga Magsabay na. ang asa tong pipino sa kilid. Mo karon mga pitsa 25. Pizza 25. Uy, dapit naman din no. Mo ni nakalamang mga kabaro no kung pero sa sugod ani pa mangutana ko ba sa sugod ani pila man gid imong nagawas nga kwarta og nagasto ani. Sa sugod dala ani mga poste, kini mga PC, similya, padaraw nimo ani. Dala na ako nun kay murag mga pila gyud gidagan basig di mangutana ba nga gusto magsugod. nay man sundog. Oh, nay mo gusto mo sundog pila gyud nagawas nimo nga kapital ani. Unang-una kini yung poste mahal ni. Oh, kay nakita nako naibakal man niya. Mga pila gid pa nagawas nimo ni nga kuan kay parang basig na mo sundog ani nga hingani nga style nga kay nindot man jud gayo. Ang kini poste sa poste lang daan mo kundi mga sobra 100,000. Oh, kay daghan og kay niyo sa poste lang daan. Mo sobra mga 200,000 siguro. Di na ako. 200,000 di kay pila guni ka poste pa no. Taas og kaayo oh. Nya tag sa kada poste kuan sa una pagpakuan ako 400 pas grabe no. Pero pag kini diri pa na ba ni suga ni diri sa kuan? Diri wala no? naisuga gikan dito. Dito gikan. Ini kuan. Kusog man siga sa Morris Light nga rin po doon. Hayag ini diri. Okay. Pero dili po na mo kuan ang suga kay ang mananap dugo kon man. Mao pud lay gino. Dugo kon na sa ang suga sa mananap. Pero sa nakita nako pa ba, ang imong batong pila ka ni kapunuan po ni imong batong? Kini imong batong ba pila ka na kapunuan? Di na nato ko doon ang puno. Kay pati maging taasan ni nga ibutan ta lang mga kabaro no. Mga kabaro, gikan didto ang mga kabaro og didto sa patin taas gid mga kabaro nya pipino sa kilid.
Gituyo na ko na diha kay dalan po na diha. Oh, para hindi na Gituyo makita ko dili ang paano. batong. Kung kinsa nakagusto sa ang paliya, Mm. ma-attract siya sa batong, Oh, kuha siya sa batong. batong na lalagwaon. Ah, kabuutan gid sa kung ugangan mga kabaro no. Kaya nga naman, dili siya gusto, pero ihatag ato kumukuha sila basta dili lang ibaligya. Dili lang Kaunon lang. Oo. Okay kay kabaro no, mao nay tirada mga kabaro no. Kini ko nga mahal mga kabaro, retired is FO4 ni no sa fire karon. Naging tinyente. Naging tiniente mga kabaro no. Tiniente siya ang yang ranggo karon nga pag-retire tiniente mga kabaro. Unya gikan ni siya Davao mga kabaro, diri na sila nag full time. Pag-retire niya mga kabaro no, diri na sila nag full time diri sa Banga, South Cotabato. Ug nganong diri nimo nagustuhan nga mag full time pa? Mao na gikuanan kay unang-una pagtan-aw na ako, baka may akong gikuanan. Oo, baka bitaw to sugod. Kuan man ng baka. Mm. Dili maayong pagkakuan kay katong gihimo na kong kuan. Oh. Ga bantay sa baka. Oh, Mga palpak. palpak. Sa kini na gid imo na diskubrihan pa nga maayo gid nga. Di ba ni di po kumingon ng discovery. Testing raman po ni pod. Testing lang ni siya. Kung sa gyud. Accurate ba? Ah, okay. Akong paminaw mura accurate man siguro kay tan-aw nimo gamay rag bunga pero pag pamo po ni abot mag 60 kilos. Mao ba? O magkaroon mga Nya, kini siya pa 60 kilos nga wala pa ning dagan tanan. wala pa. Matay no. Kagwapo gid ay mga kabaro no farm gid mga kabaro kung gusto kag kuan niya ani. 74 na akong ugangan mga kabaro no pero sa nakita na ko mga kabaro ang iyang gihimo mga kabaro tanawa mga kabaro na pipinos kilid. Kana pipino pa pila na ka simana ng pipino nimo da sa kilid. Kanang pipino nimo da gitanom sa kilid pila naman na ka simana na. Mga duha ka semana. Tama gid do ka simana. Pero similya ana pa gipalit ya po nimo pa. Oo. Asa ning ang batong? Batong putang simila. Tanan day mga kabaro no. Ipamalit niya ang mga similya. Walay ingon na diri mga kabaro no, gihatag puro gid pinalit ni sa kung ugangan mga kabaro no. Gikan sa mga tuwain, pusti, similyas batong, palya og pipino og gining dragon fruit pa asa man imong nagikan ni nga similya ning dragon fruit. Gikan sa Davao, ni kun kay palit ko sa kuan na ibaligya. Oh. Man Mahal no. tag 150 daw ko sa kakuan niya. PD daw 75. Pero dito sa kuan kang ilan ni boy Oh. bugi. Oo. Kuan daw. Gihatag ra. Gihatag ra. Ang pasimilya. Paunsay ma-advise nimo sa ubang retireable nang nag-retire pa nga pareha na nimo pangidaron karon kanang mga kaedad nimo nag-retired. Di po na ko na sila mingon nga ma-advisean kay sakto nang po na sila kuan. Ako man gani advisean nila Oh. nga mag-loan daw sa kuan Oh. sa Upsly magkuan happy daw. Oh. Bago magko-happy Mm. natay kuanan, natay kakuan. Oo, nakakuan. Okay, mag-loan ka lang unya imong happy dayon. Magbayad naman pagyapon kasi mong loan. Bitaw pa no. Tama gid pud nga. Parehani pero kini imong gigasto diri apa walay utang bisag piso ani. Wala. Wala. Okay. Fronti gid mga kabaro no kung mag-farm ka. Kinahanglan mga kabaro wala kay utang nga walay utang nga igawas pa no ay igawas kwarta pero dili inutang pa no. Kay para makita gyud mga kabaro ang income. Di basta-basta nga dili ni basta-basta imong gihimo pa kay nga naman 200,000 siguro payat ra ani ang imong nagawa siguro ani. Pero sa pagsugod lang man. Pagsugod lang no. Ini kahuman sa kuan. Ini kahuman aning malugnas ning ampalaya. Oh. Mutira ko o upo, dili na may makuha ang kuan. Ay okay ni. Murag primero lang ang imong igawas nga kwarta ani no. More kon primero paggawas. Primero igawas gid imong primero ang kwarta. Para sa aning mga poste tan Primero tama no. Karon magsige na. Magsige tama. Gikan karon mga tulo ka tuig. Mutaas na po ni akong dragon fruit. Mukatay ra po ni diana. Ay okay. Mo ra kapon dinhi kapon mukatay. Pero lain pa ato pa usa nimo ni na hununaan ning
nga kining paliyahan, unsa may una nimo nga gitanom ani nga yuta? Unsa may una nga unsa may income ani primero sa wala pa nimo naunaan ning palya? Palay humay. Ay, oh. Masakan unya. Nya. Nya may kuan dito na balay sa unahan. Oh. Ang ilahang manok dili kuanan dilihik na pato. Ay. Dito man mukaon. Ay, oh. Maka kalaban ra nimo ang kuan. Tag-iya. Ay, okay. Yung mga bunala ng mga hayop. Mas mayo pa ni pa kay ang mga manok dili gid mo kuan pa no. Di makabot. Di kaabot tama no. Mao ni pinakagwapo nga kuan nga mga kabaro no. Kung balik to umagi mga kabaro, kung retired na ka mga kabaro, labi na sa totoo niya. Ay mga batan-on karon mo yung ikakawan. Advice nimo pa no. Advice sila. Pero kanang Oh, pero mga kadungan-dungan na ko wala na. Katulang mga batan-on advice nimo nga Kamo kuan tan-awa ang akong kuan. Mm. Umayo ba? oo. Ipakualan na ko, di po na ko yung sunda, umayo ba? Wag kuan muglain nga kuan unsa. Bitaw no. Pero kinahanglan gyud pa walay igawas gyud nga utang pa no. Dili gyud ka mangutang ani yaning sugod kinahanglan nga. O ni retire nimo naman kay kwarta. Bitaw no. Unsa na lang mo limpyo ka og 2 million. Tama no. Dili gyud tama gyud pud no. Kanang 2 million kuan grabe kapital na. Kapital na pero kini mo ha burag 200,000 lang ang ninggawas ani nga kapital. Mao ba? Sobra. Pero kining dragon fruit nimo pa pila man ni katuig ni usa siya magbunga. Kini sama ni ngani kagamay pa oh. Pila man ni katuig ni usa siya magbunga. Kini katuig 3 years. Sa Sado pa pa. na akong kinuha na ani. Ah, okay. Mao ba? Unya pa dagang Ako gikuanan ako ni sila nga kuan. Gipanaw naman ako ni diri kuan. Kining So kay patula. oh patula kini napoy patula diri sa kilid. Oh. Tanuman ako dai papayas, langka, Oo. kining kalamunggay. Parang manok na ay namay manok. Na kumpleto naman. O na. Naitanglad. Naitanglad. Mo ni ang ikabisihan sa kung Human dito din mo ni. mo ni ang sudlan sa tubig. Ihumol ang niya ang tubig butang nga asin. Ah, okay. Sa to pa Ihumol ang palaya. secure kay kaunon, limpyo kay sa kaunon. Safety. Oh, Ang kuan. Dili ta makakuan nga makadaot sa mga lawas kay nay medisina. mo. Unya pa. kuan. Dagang kay salamat sa imong pagpakita dako po na kong kaalam nga imong gisulti ganina nga unta mabot basig sa mua pohon, mabot ni sa mua pohon. Pinakanindot jud kayo no nga dili lang isa ka crop ang naa sa farm kundi upat ka crop ni kay ano man. Nay palya, nay batong, nay dragon fruit og nay pipino. Nya kini sa kilid-kilid pa no mga patula. Para pag gusto mo na. Pero unsa ka orasa diri buntag sayo pa? Buntag sayo unsa ka orasa gid ha? Kay karon ang oras karon alas 9 naman sa init naman jud gayo. Unsa ka orasa diha magsugod gid og Di pa mata ang kuan. siguro alas 5 ana. Di pa mumata si Lord. Unya pa. Joke lang. Padagan salamat no sa pagpakita no og sunod basig pohon makabalik ko atong tan-awon kung unsa na poy sitwasyon pa no o labong na ba kayo ang unsa ba ning labong diha ang pipino ba o unsa ning labong ang kuan. Padagan kay salamat sa pagkuyog pa unsay ikasulti nimo pa sa nananaw pa. More akong ikasulti sila nga nasulti ko naman sila yung mutan-aw kuan sila nga ang negosyo o kunsa. Kini negosyo mo gini siya pa kay ano man og kaon di madalag kaon pati man taasa. Dali man ka unang harvest, naka-harvest mo 60 kilos. O di man dala to kaon og kaonon to nimo di basta-basta og kaonon lang. Karon gi bana-banaan makudos na nakakita. Mabot na og 200 kilos doon. Kini no grabe no. Tanaw ni mo gamay lang. Pero gumikas kalayo. Kalayo mo gayo taas kay ba dili bisag ako layo jud gayo mga kabaro no. Kaya padagang salamat sa pag kuan ako pa pag karon pa magibinaabot diri wa pag gani mi kasud sa balay. O pa mainit na mo to. Lagi alas 9 na lagi mainit yun siguro mi. Nya mga kabaro, dagang salamat sa pagkuyog mga kabaro no sa pagpakita sa tanom sa kong ugangan mga kabaro no. Dagang salamat sa kabaro sa pagkuyog og see you next vlog. God bless you.